sa bar. Nay nagsigig pangutana sa kilid, boss unsa man ni rehearsal ni sa pelikula. Ang uban sa Senado sigig tan-aw, murag wablo yudak wi ang nahitabo. Nay nag-selfie, naay nag-live, ang uban ni sulod na lang sa archive. Dagan diri, dagan dito, sa Senado murag disco. Naay gugol, naay lingi, pero ang netizen sige katawa diri. Ayaw ka, bahala ka boss, relax lang. Manuligtig ang kenranitan naun. Basta ang Pilipino bisan unsa pa, mahimugot og meme kada buntag. Si Aling Nena nagluto pancit, nikalit og ingon hala ka init. Ang balita murag teleserye,